Usa ka lalaki ang patay human makuryentehan samtang namintura sa usa ka hotel sa Cagayan de Oro City. Tungod sa insidente, nakasinati og power interruption ang lugar nga gileyong girespondihan sa Cepalco. Ani ang report ni Cyril Chavez. Dead on arrival na sa ospital ang 49 anyos nga lalaking taga Western Culambog, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Human makuryentehan sa linya sa kuryente samtang namintura sa usa ka hotel sa lugar. Nahitabo ang insidente pasado alas 12 sa udto adlong Lunes. Sumala pa nga samtang namintura ang biktima sa exterior sa mong hotel. Kalit nga mibangga ang metal scaffolding nga gipatungan ni ini sa live wire. Rason nga nakuryentehan. Napuruhan siya kay nahulog pa man gid siya. Oh, muragikan sa taas bitaw nga bahin kay magpintal man siya sa exterior nga bahin. Pagka sangit sa katong metal nga iya katong scaffolding, nakasangit dito sa live wire, nalabay pud siya. Hinoon, padayon ng investigasyon sa kapulisan kung adunay kalapasan nga nahimo ang mga employer sa maong pintor. Wala pa'y pahayag ang management sa hotel sa maong aksidente. Natong gi-imbestigahan kay para makuha nato ang eksakto gyud og para atong mahimpuan og kinsa gid ang atong makuan sa kinsa responsible gid adto nga hitabua. Tungod sab sa insidente, kalit nga nawadan og supply sa kuryente ang JR Borja Extension, Upper Gusa, Kamakawan, Barangay Indahag o portion sa Barangay Lapasan. Hinoon, daling miabot ang mga personal sa Cepalco sa lugar ug nabalik ang linya sa kuryente pasado alas 12:56 sa udto. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao